sa atong Ginoong Diyos. Kaya ang atong mga kasing-kasing excited. Ako excited ko magpasalamat sa Ginoo. Tungod kay maayo kaayong atong Ginoong Diyos. Amen? Kung ikaw nagtanon sa live stream, amo kang encourage, kaya imo ka nang i-share. O niya, i-treat good siya nga murag service. Ayaw lakaw-lakaw, ayaw pagkaon. Kundi ihatag ang imo tibo kasing-kasing huno-huna para sa pagsimba diha sa Ginoo. Kunya kung pwede, attend ka sa 9:30. Mas maayo pag yun gihapon ang face-to-face. Okay? Magampot ta Ginoo, salamat kayo nining adlaw nga gihatag nimo kanamo. Lord, kini nga adlaw ha kami managmaya. Kini ang adlaw kung diin kami nakadawat og sufficient grace. Kadawat kami kanimo og bag-o nga kaluoy. Salamat kayo Lord nga kami nakamatan nining kabuntagon. O ganiya kami ang among mga kasing-kasing among giandam alan sa pagsimba, pagdaig, paghatag himaya diha kanimo Ginoo Dios. Walay sama kanimo Lord all the years, all the weeks, all the months of Father, faithful jud ka. Matinud-anon ka sa among kinabuhi ug sa among kasing-kasing ug karong buntaga amo kang giimbitahan nga mopuyo diri sa among taliwala nga imong presensya. Among mabati, among masinati, ug ikaw magatagbaw sa tanang panginahanglanon. Amo sang giampo Lord, nga imong dawaton ang among pagdaig ug pagsimba diha kanimo Ginoong Dios, nga kini makahatag og kahimaya diha kanimo. Ang imong balang espiritu among gi-welcome nining maong lugar. Ang balang espiritu mao'y magadasig, magalig-on, magahatag og kaayuan sa among mga lawas. Ang Ginoong Jesus mahimaya sa among taliwala. Ginoong Jesus, daygon ka. Walay sama kanimo Ginoong Dios. Walay lain nga naghatag sa iyang kinabuhi alang kanamo. Ikaw lamang Ginoong Jesus. O kanaa kami aron pagday, pagsimba, pagday, pasalamat diha kanimo o paghimaya diha kanimo Ginoo. Salamat kayo Lord. Kining tibuok nga lugar imo kaning i-sanctify. Lord, ang blood ni Jesus Christ anaan rin sa among taliwala, Lord God. Ikaw nagabubo sa imong dugo kanamo Ginoo. Amo kang gisimba. Dawata ang among pagday, dawata ang among pagpasalamat. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise God. Amen. Andam na bagtang mo dahil sa itong buhay nga Diyos, mga igsoon. Amen. Atong gamito itong mga kamot sa pagpakpak, atong tiil sa pagsayaw sa atong buhay nga Diyos. Amen. Amen. Tunggal ka. Ang mga nabil ko, mag-awit kanimo, puno sa kalibay, magkasing-kasing ko. Di mo nga gibago, di mo nga kalako.
Magdadahig ako kanimo, Ginoo. Sa pagsimba, itukoy ka. Magasinggit sa pag-awit, aron mapasitugan. Magdadahig ako kanimo, Ginoo. Sa pagsimba, itukoy ka. Magasinggit sa pag-awit, aron mapasitugan ka. Daygon, daygon, magadaygon ka. Simbahon, simbahon, pagkasimbahon ka. Daygon, daygon, magadaygon ka. Simbahon, simbahon, pagkasimbahon ka. Magdadahig ako kanimo, Ginoo. Sa pagsimba, itukoy ka. Magasinggit sa pag-awit, aron mapasitugan. Magdadahig ako kanimo, Ginoo. Sa pagsimba, itukoy ka. Magasinggit sa pag-awit, aron mapasitugan ka. Amen! Padayon ta sa itong pagdaig! Give me courage to believe that all your goodness, Lord, that all your goodness I will see. And if it had not been for you standing on my side, where would I be? If not for your goodness, if not for your grace, I don't know where I would be today. If not for your guidance, I never could say I'm still standing. If not for your mercy, if not for your love, I most likely would have given up. If not for your favor, I never could say I'm still standing. But by the grace of God, to you I lift my offering and set my heart on higher things. For if it had not been for you standing on my side, where would I be? If not for your goodness, if not for your grace, I don't know where I would be today. If not for your kindness, I never could say I'm still standing. If not for your mercy, if not for your love, I most likely would have given up. If not for your favor, I never could say I'm still standing. But by the grace of God, hey, hey, hey. Everybody who has seen the hands of the Lord in their place, say, shout, thank you, Lord. Standing, I'm still standing. I'm still standing. But by the grace of God, I'm still standing. I'm still standing. I'm
for your goodness, if not for your grace, I don't know where I would be today. If not for your kindness, I never could say, Lord, I'm standing. If not for your mercy, if not for your love, I most likely would have given up. If not for your favor, I never could say, I'm still standing. Oh, thank you, Jesus. Standing. Come on, shout, thank you, I'm Lord. still standing. But by the grace of God. Thank you, Jesus. Thank you, God. Can we shout out, thank you, Lord? Say thank you, Lord. Father, we thank you for your faithfulness. Lord, we see the abundance and we thank you. And Lord, salamat that this Thanksgiving, it would just be an incense. Our offering would just so fragrant to mga tubangay, Ginoo. Great is your faithfulness, O God. You wrestle with the sinner's heart. You lead us by still waters and to mercy. And nothing can keep us apart. Father God, remember. So remember your people. Remember your children. Remember your promise, oh God. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. Great is your love and justice, God. You use the weak to be the strong. You lead us in the song of your salvation. And all your people sing along. And so remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. That's why I'm still standing, Lord. So remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Thank you, Lord. So remember we give you your people, we give you glory, your children, remember your promise, oh God. Oh, we thank you, Lord. So remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. And so remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Everybody shout. Your
Thanksgiving Day. Ato'y pasalamat ang tanan na itong mga kadaogan sa Ginoo lamang. O sige sa katong may panginahanglan mga igsoon. Mga kabugatong mga problema nga nasinatian sa kinabuhi. Akong giawhag mga igsoon sa pagduol sa tabangan. Atong mga first gen, atong mga pastoral staff, willing o po, muampo kaninyo. Padayon kita sa pagsimba sa buhay nga Diyos. Amen. Lord, we thank you, Lord God, for your faithfulness in our lives, Lord, for your grace, Lord God, for your favor. We won't be here today, Lord God, without you, Lord God. Who here believes that in the name of Jesus and as we sing His praises, there is victory in this place? Amen? Amen. So are you ready to raise His hallelujah this morning? For it is in His word that wherever we sing His praises, the Lord is inhabited in this place. Nagapuyo ang Ginoo sa atong mga pagdayeg diha kaniya. Muna karong buntag. Ato igisa atong mga tingog diha kaniya. Kay angayan siya ining tanan. Amen? Come on! I raise a hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. Sound God sing. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Itaas kong hallelujah. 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 Itaas kong hallel
because He's here, ready to listen to your praises up to Him. Come on, church, let's sing. Kuskapay mong pagdahi, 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 Kuskapay mo pagdahi, matupag mo sa kaawan, kuskapay mo pagdahi, mas isog, mas pagduha-duha, kuskapay mo pagdahi, inagiban mo ang pagkanta, kuskapay mo pagdahi, langit ang bupil diskontra, kuskapay mo pagdahi, at umangin sa kaawan, kuskapay mo pagdahi, masusok, mas magduha-duha, kuskapay mo pagdahi, inagiban ko akong pagkanta, kuskapay mo pagdahi. Kuskapay mo pagdahi, atubangan sa kaaway, kuskapay mo pagdahi, mas kusog, mas magduha-duha, kuskapay mo pagdahi, inagiban ko akong pagkanta, kuskapay mo pagdahi, langit ang upil diskontra, kuskapay mo pagdahi, at umangat sa kaawan, kuskapay mo pagdahi, mas kusog, mas magduha-duha, kuskapay mo pagdahi, inagiban ko akong pagkanta, kuskapay mo pagdahi, langit ang upil diskontra, gawin ako, talimalas bagyo, o magkakusog, nga madungog ang tingog ko, ikan sa abot, paglaong ko baron, kamatayon kilupin, hari ko ang minaog, umuawin ako, naliwalas bagyo, magkakusog, matugog ang timog ko, ikan sa abot, paglaong mo barog, kamatayon nilupin, hari ko ang minahog. Kuskapain yung pagdahi, kuskapay mo pagdahi, kuskapain yung pagdahi, kuskapay mo pagdahi, kuskapain yung pagdahi, kuskapay mo pagdahi, kuskapain yung pagdahi, kuskapain yung pagdahi. Sos pagdahi contigo, oh Buhat og milagro, titipid sa saad, kahayag sa kangit-ngit, Ang Diyos na mauwi ka. pamaagi, tigbuhat og milagro, tigtipig sa kahayag sa kangit-ngit, ang Diyos Na mauwi ka. Kumagi! pamaagi, tigbuhat og milagro, tigtipig sa kahayag sa kangit-ngit, Akong Diyos na mauwi ka. Pamaagi, tigbuhat og milagro, tigtipig sa kahayag sa kangit-ngit, akong Diyos na mauwi ka.
Diyos na mauwi ka. Ikaw ang Diyos. Mamaagi, tigbuhat ang milagro, tigdirisa sa kahayag sa kamit-ngit. Ang Diyos na mauwi ka. Mauwi ka. Na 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 mauwi ka. Wala isang matalimo. Para Diyos, ikaw ang mamaagi o Diyos. Hindi mo lang kami. You working, Lord God. You working in this place, God. Even when I don't feel it, you're working. Even when I don't see it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't feel it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working.
never stop, you never stop working. Worship you, my God. Promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You make the impossible possible, Lord God. The waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 That is who you Let's speak in tongues to God this morning. stop, you never stop working, you never stop.
Himayaan ka sa among kaliwala. Kay bisan di na mo makita kabalumi nga naglihok ikaw sa among kaliwala. Bisag di na mo mabati ang imong paglihok, anaa ka naglihok Ginoo. Nagdayeg kami sa imong pagkamaayo kanamo. Nagdayeg kami sa imong paghatag, sa imong bugtungana. Nahibalo kami nga kung wala ka, wala kami kadaugan, wala kami paglaom, wala kami matanaw nga kaugmaon tungod kay ikaw ang kinabuhi nga dili mo pakyas. Daigon ka Ginoong Dios. Even when I don't see you walking, Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo diha kaninyo sa gabi nga siya gibudhian mukuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug ipikas-pikas niya ang pan ug siya miingon, mao kini ang akong lawas alang kaninyo, buhata kini aron sa paghandom kanako. Amahan, naghawid kami karon sa tinapay, sa lawas sa among manluluwas, sa lawas nga niagi ni dawat sa tanang kalisod ug tanang pagtamas-tamas sa katauhan alang kanamo. Ug karong taknaa Ginoong Dios, wala kami ikabarog kundi ang pagpasalamat sa imong kaluoy kanamo nga imo kaming gihatagan og kasayuran nga makaduol paagi sa imong giagian sa krus. Ikaw misaad Ginoo nga paagi sa imong mga labod imo naming gipang-ayo. Sa kinsa man ang naibalatian na ay kasakit o sa mga sakit nga giagian karon sa ngalan sa bugtong anak na si Jesus. Amahan namong langiton, salamat kay ang kaayuhan matagamtaman sa mga taong naay mga pagpati, pisikal o emosyonal man Ginoo. Kay walay bisan unsang mga balatian ang makalahutay sa nabuhat ni Kristo Jesus sa krus sa Kalbaryo. Amahan, salamat sa pan. Gidawat namo ang imong kaluoy o pagigugma sa ngalan ni Jesus. Atong kanunang pan. Human sa panihapon, gikuha niya ang kopa o mingon, maukini ang kopa sa bagong kasabutan sa akong dugo. Sa matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako, kaysa matag kaon nining pan o pag-inom gikan sa kopa, isangyaw ninyo kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Gusto na kong kwaon nato ang kopa o niya, mukha tag pares kung imong asawa, anaa, o imong bang igsuon, o
babae sa babae, lalaki sa lalaki, palihog, kuha tag ka-partner. Kaya ang kopa manggod igsoon nagsimbolo sa pagpasaylo. Dugo ni Kristo ihatag alang sa atong kapasaylohan. So gusto ko nga ato nang i-share. Ay na mo pangitaglain kung naamoy tapad nga pareho na ninyong laki babae. So inyo na nga ma-share ang pagpasaylo sa Dios. Ingna sa imong pares sa ngalan ni Jesucristo, pasaylo ako. O sa ngalan ni Jesus, nagpasaylo pud ako. Diha kanimo. Walay babag, walay makahatag o pagkabulag sa atong duha. Atubangan ni Kristo kay pinasaylo ako. Sama pud diha kanimo, pinasaylo pud ka. Magpinasaylo ay ta. Way garbo, way pag-isip nga kaugalingon lamang. Kay ang tinuod nga gugma naghuna-huna sa iyang kapares ug iyang kaugma. Mao na ang gibati ni Kristo, imong kaugmaon. Pasaylo ako sa paghatag nako sa kopa. Nagsimbolo kini nga ako gipasaylo ug imo kong gidawat ang akong pagpasaylo. Ihatag usa ang usa sa imong pares. Atagig ako sa imong pares. Salamat sa Dios sa iyang kamangayo. Amen. Thank you, Lord. Atong pagpakan ng Ginoo ug pagpasalamat sa iyang kamangayo kanat. Even though Even when I don't see it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Amen. Atong pagpakan ng atong Ginoong Diyos. Ang Diyos na kapadayon ng pagpanlihok sa atong kinabuhi. Makita man nato or dili, padayon na gyapon og lihok ang atong Ginoo. Amen. Amen. Palihog lingkod mga kaigsuonan. Og katong makita ninyo nga naay mga bangko nga wawi galingkod, ari kita unahan. Atog yung himuog batasan nga ana gyud ta sa unahan dapit mo lingkod. Palihog mga kaigsuonan. Balhinta. Arita sa unahan, himuon nato nga batasan. Okay? Unta mag-ilog ta, pauna gyud ta. Pauna gyud ta sa presensya sa Ginoo. Amen? Atong abrihan ang atong Biblia sa unang ikaduhang Korinto 9:6. Atong natun-an nga kung kita naghandom og pagsaka or increase sa atong mga panginabuhi, kinahanglan gyud magtanom. Unsa atong buhaton mga kaigsunan? Everybody say magtanom. Okay, mahimo tang plantito o plantita. Magtanom gyud ta mga kaigsuonan. Mao na ang prinsipyo sa gingharian sa Ginoo. Nagkataas ang presyo sa mga palaliton. Pero ingon ka, Lord, ang akong income, ang akong madawat wa man nag-increase. Magdawat na kay mga kaigsuonan kung imo ning buhaton.
Okay, sa verse 6, nagayon diri, timan-e. Unsaon na to mga kagsuunan? Timan-e. Nganong gipa-remind man ta na atay tendency nga makalimot. Bisag na kay baon na ta niini, usahay no, sa blessing point, minaron, kabaw na ko ana, musarado dayon ang huna-huna o ang dunggan. Timan-e nga ang nagpugas o jutay, mag-anig jutay. So mauna ang prinsipyo, kung mag-anig ka, kung magpugas ka jutay, unsay imong anihon? Jutay rapon. Apan ang nagpugas og daghan, mag-ani og daghan. Kinsa kaninyo gusto daghan nga anihon? Kung unsa may inyong buhaton, magpugas og daghan. Ang ikapulo, gingamaan na nagdesisyon sa Ginoo, ang ikapulo 10% gyud na. Apan ang sa atong offering, gipasagdan rata sa Ginoo sa pagpili. So magpili ka. Kung jutera ang imong anihon, jutera sa nang imong ipugas. Kung gusto kag daghan mo ganihon, mag-decide ka nga daghanon nimo pag pugas. Okay? Busa, kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto. Okay? So unsa may imong gusto? Magpugas ka sumala sa imong gusto. Og dili magsubo og magunahuna nga gipugos siya. Kaya ang Diyos na igugma sa malipayong naghatag. Okay, wag yun ay pinugsanay mga kaigsuunan. Ang akong role, ang akong responsibilidad, maura gyud sa pagtudlo ninyo. Pero kamo ang mo respond. Kamo ang mo aksyon ni ini. Pero sa inyong pag-aksyon, ayaw kaguol. Hello? Minaron, saya nga ato oy. Kadako sa kong gihatag, kadako sa kong ipugas. Okay, ayaw kaguol. Tungod kay aduna tay paglaom nga kung unsay atong ipugas kana maani nato nga daghan pagyud. Yon diri og dili magsubo og maghuna-huna nga gipugos siya. Kay ang Dios na higugma sa malipayong naghatag. Okay, may gugma sa Ginoo sa unsang klaseng naghatag? Malipayon. Malipayon ba ta? Tanaw ni mo tapad, malipayon ba? Amen. Nga malipayon ang simbahan sa paghatag. Ingon diri, og ang Dios makahimo pagbobo sa tanang grasya nganha kaninyo aron kahatagan og katagbawan ng tanan ninyong panginahanglan ug makahatag kamo nga madagayaon alang sa tanang maayong buhat. Sumala sa gingon sa kasulatan, siya mahinatagon kaayo sa mga kabos og walay katapusan ang iyang kaluoy. Og ang Diyos nga mo'y naghatag og binhi ngadto sa magpupugas ingon man sa pan aron kanon maghatag kaninyo sa binhi sa inyo nga inyong gikinahanglan. Praise God. Siya ang maghatag natog binhi. Kung kita mamumugas, hatagan ta padayon og binhi, magkadaghan ang binhi nga ihatag niya kanato. Mao kini ang prinsipyo sa pag-increase, pagsaka. Say pagsaka, pagdaghan. Mao kini ang prinsipyo sa Biblia. So we live according to the principles of the Bible ug atong tuhuan ang pulong sa Ginoo. Tanan mingon og amen. Okay, kuha ang inyong tithes ug ang inyong mga regular nga offerings nga inyong ihatag sa Ginoo. Ang atong Thanksgiving offering ato ra nang idugag hatag unya. Na envelope para sa Thanksgiving offering, pero ang imong regular nga imo gyud ang gipanaad sa Ginoo nga mao ni ako ihatag, ato ka nang ihatag sa atong Ginoong Dios. Amen. Okay? Manindog ta mga kaigsuunan. Malipayon nga maghatag. Hallelujah. Amen. Aduna tay increase, makadawat og increase. Kinsa malipayon? Amen. Ipakita no sa inyong mga dagway ug sa inyong pagtubag. Naron malipayon ko nga magpugas. Kaya dunay pag-increase sa akong ani. In Jesus' name. Amen. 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 Adunay increase sa atong pag-ani sa ngalan ni Jesus. Ginoo tinod ang imong pulong. Nagdala kami sa among mga halad. Ubanan sa imong ikapulo. Lord, imo kaming gipahinumduman nga magtanom og jutay,
makaani og jutay. Apan ang magtanom og daghan, makaani og daghan. Lord, nakita nimo kung akong gipugas, ang akong binhi nga gipugas. Mituo kami, Lord, nga mo daghan kini og magdaghan pa ang among mga binhi. Adunay increase sa among kinabuhi. Adunay increase sa panalapi. Adunay increase sa among negosyo, ang among income, Lord. Sobra-sobra pa para kami mahimong manggihatagon kanunay. Dawata kini, Lord. In Jesus' name we pray. Woo! Amen. Anata sa tubangan mga kaigsuunan, ihatag ang inyong mga binhi, itanom sa ngalan ni Jesus. Well, it's time to give back to the Lord. If you are online, please refer to this bank account. And here is the bank account's QR code. If you are on site, there will be ushers waiting for you. And remember, every believer is a disciple maker. God bless. Good morning, PC Go. So, I know that each and every one of us has different challenges in life, amen. And it seems like mura siya bukid tanawon, mura siya vast oceans. But I want to remind each and every one of you that as long as we trust sa ato ang buhing Dios, He can do what seems so impossible, possible, amen? We will not be shaken, we will not be moved. Even in the trial, we put our trust in you. We're standing on your promise, just shall live by faith. You can do anything when we take the limits of you. You are God, you are able. Whoa, you can do anything when we take the limits of you. You are God, you are able to do anything. Oh. We will not be shaken, Not be shaken. not be moved. We will not be moved. Oh no, no, no. Even in the Put trial, trust in you. put a trust in you. We're standing Standing on on your promise. The just shall live by faith. You can do anything when we take the limits of you. You are God, you are able. Oh, you can do anything when we take the limits of you. You are God, you are able to do anything. Come on, you believe that our God can do anything, amen? As long as we believe and trust in Him, He can do the impossible possible. Thank you, Lord. So let us praise. So we will praise you in advance, like the victory's in hand, knowing you are not
By faith we believe it's done. We receive it. We receive it. Come on, church. So we will praise you in advance, like the victories in hand, knowing you are not a man, but you and I. If you say victory will come, by faith we believe it's done. We receive it. We receive it. So we will praise you in advance, like the victories in hand, knowing you are not a man, but you and I. If you say victory will come, by faith we believe it's done. We receive it. Hey! We receive it. You can do anything when we take the limits of you. You are God, you are able. Whoa, you can do anything when we take the limits of you. You are God, you are able. Whoa, you can do anything when we take the limits of you. You are God, you are able. Able to do anything. Check 2, 1. Okay. Two, one. Baluin na nag-live. Maibot siya. Salamat sa Ginoo si Jeff nabuhi. Baylo siya. Siyan, pabaylo na lang kung kuan. Kato na lang. Maning grupo pero ibot-ibot yun siya. Hello, okay. Bago naman yung set, but again, we'll keep on working on it. Thank you, Lord. Amen. Ing na imong tapad, malipayong Domingo. Salamat sa Diyos. Thank you, Lord. Atong ablihan ang atong mga Biblia sa Salmo 92. Kung anaa ang imong Bible sa imong tapad, palihog atong ablihan sa Salmo 92. Atong tan-awon sa 1 ngadto sa 3. Maayo gayon ang magpasalamat kanimo Ginoo.
ug ang pag-awit alang sa imong ngalan, o labing halangdon nga Dios. Ang pagsangyaw matag buntag sa imong gugmang walay paglubad, ug sa matag gabii sa imong pagkamatinud-anon. Dinuyugan ka sa huni sa mga tulunggon nga kwinirdasan ug tugtog sa alpa. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami nga maayo ka nga Dios ug wala kay paglubad sa among kinabuhi. Matinud-anon ka sa tanang panahon, bisan kami dili nagpabilin kang mahigugmaon ug naghatag og hustisya sa tanang katawhan nga nangita niini. Ikaw o Dios ang makagagahom, ikaw ang Dios nga halangdon ug amo kang gidayi gipasalamatan sa kahigayunan nga kami makatuki og tuon sa imong pulong. Tinuod maayo ka dinhi kanamo. Nagpasalamat kami kanimo bisan sa among pagtuki sa imong pulong sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og amen. Kung mao pa ni ang imong pagtambong sa Praise Cathedral, mao ni ang pinasahi nga Domingo. Dili ni ang usual nga Sunday kung asa kita nagtuon og tuki sa laom nga paagi nga magda ka natog kausaban. Apan usa ni sa mga Domingo nga atong gitawag nga pinasahi tungod kay naatay tulo ka Domingo nga atong gitagana para sa paghatag og respetar, paghatag og pasidungog og pasalamat sa Ginoo. Ingon ng Biblia sa Deuteronomy kapitulo 23 nga tulo ka beses sa usa ka tuig ang mga alagad sa Dios muduol balik sa iyang templo ug mo pasalamat. So ang atong gibuhat kay dili man ta Hudyo, dili man ta pwedeng mubuhat sa ilang gibuhat, susama sa mga gagmay nga detalyeng gi-require sa Dios alang kanila, atong gikuha ang prinsipyo susama sa bag-ong tugon kay kita ang espirituhanong mga Hudyo tungod sa dugo ni Kristo, nahimo kitang kauban sa banay sa Dios ug atong mabuhat ang kinabuhing pagkamatarong tungod ni Kristo Jesus. Ug usa sa atong gibuhat sa pagtuman sa sugo nga tulo ka beses, mao ang paghatag sa Dios og pasalamat, paghatag og pasidungog kaniya tulo ka beses sa usa ka tuig. Una ni ana sa unang Domingo sa Pebrero, unang Domingo sa Hulyo mao karon ang ikaduha nato ug ang sa katapusan mao ang pagbalhin sa bag-ong tuig. Kaning mga adlaw dako og importansya sa Ginoo tungod kay pagbalik man nato sa Dios ug pagpakita kaniya nga naminaw ug namati kita sa iyang mga sugyot ug mga mando aron kita makapasidungog kaniya. Sa Salmo ingon ang bersikulo 1, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. So ang mandato sa Dios nga ang pagtuman sa pagpasalamat sa Ginoo usa ka maayong binuhatan, usa ka hingpit nga buhaton sa usa ka nakaila sa Dios. Atong nakatunan ning aging semana bahin sa arka ni Noah. Atong nakatunan tungod sa kadaot, kamaot sa kinaiya sa katawhan, giwagtang sa Dios ang tibuok kalibutan sa tanang naay kinabuhi. Gipabilin ang kalibutan para mapuy-an balik sa 8 ka tawo ang banay ni Noah, ug ingon ng Biblia nga ang tanang taong buhi, tanang hayop nga buhi nga matay, gawas lamang katong naa sa sulod sa arka. Ug ang atong nakatunan mao nga ang pagawas sa arka ni Noah niabot og 374 ka diyas gikan sa paglunok. Naabdan sila 374 usa ka tuig kapin ang ilang pagpuyo sa arka tungod kay wala dali na uga ang yuta. Paggawas nila sa arka, ingon ng Biblia nga ang unang gibuhat ni Noah mao ang pagbuhat og altar kung asa siya nagpasalamat sa Ginoo kay naluwas ang iyang banay, luwas ang mga kahayupan, ug bisan pa manggani wa na say makita nga taong buhi atong panahona, wala nay hayop lain gawas sa iyang kuyog ngadto sa arka, nagpasalamat siya sa Ginoo nga luwas ang iyang banay.
Nagpasalamat nga gitawag sila sa Ginoong mga matarong, tao nga nagsalig, nagtuo sa pulong sa Dios. Ug sa 40 diyas nga gabii ug adlaw nagsigig baha ug hatag ug uwan ang Ginoo, tanang tubod, tanang dagat, tanang uwan sa kalangitan gibubo sa kalibutan nga nagresulta sa pagbaha ug kamatayon sa tanang buhi. Apan ang tao nga naa sa arka, simbolo sa kaluwasan sa Dios, simbolo sa mga mutuo ug musalig sa Ginoo, gihatagan sila og kinabuhi. Gihatagan sila og paglaom, bag-ong paglantaw ug pagsugod balik sa ilang banay. Ug atong nakatunan tungod sa gibuhat ni Noah sa atong gibasa sa Genesis chapter 8 ingon ng Biblia, naghaling si Noah og sinunog nga halad nga nagresulta nga nakaabot sa Dios ang iyang gihatag nga pagdayig sa Ginoo or gitawag nga burnt offering. Naghatag kini og kalipay sa Dios ug nitubag ang Ginoo sa iyang hunahuna kay ingon man ang Biblia, and the Lord and God in his heart said, never again will I destroy humanity the way I have destroyed them. Ug resulta sa pagbuhat ug halad ni Noah, nisulti ang Ginoo sa iyang kaugalingon nga dili na niya wagtangon ang tao susama sa iyang gibuhat sa niaging mga adlaw ug tuig man gani. Ug mauto ang usa sa mensahe sa Ginoo kanato, ang mensahe nga dili na niya usbon pagpupos sa katawhan, pagpapas sa katawhan tungod sa ilang kasalanan. And never again, if you look back on our lives and our history, no, kung mubalik ta sa atong kaagi, dili na usab balikan sa Ginoo ang tanang kamaot, kadaot nga nahitabo sa atong kinabuhi tungod kay naghatag og haling pasalamat si Noah. Resulta sa iyang pagpasalamat sa Dios, nigama og saad ang Ginoo sa iyang kaugalingon. Wa na niya gisulti sa tao, gisulti sa Biblia nga gisulti na sa Ginoo sa iyang kasing-kasing. Ug ato tong nahawiran kamatuoran nga kung ikaw makasabot mo pasalamat, makakat-on og pasalamat sa Dios, dili na mausab ang tanang dimalas, dili na mausab tanan ang kasakit, dili na mausab tanan ang mga panghitabo na naghatag og kawagtangan sa imong kinabuhi. Kay ingon man ang Ginoo tungod sa sinunog nga halad, naghatag kinig kalipay sa Ginoo nga naghatag og saad sa iyang kaugalingon nga dili na usab na niya pagabuhaton. And that was probably the very content of that message. If we realize how good God has been in our lives, then we will never take life for granted. Dili nato itsapwera, dili nato murabitaw sayon-sayon ang kinabuhi tungod kay ang Dios naglantaw. Ato pong nakatunan nga gigamit ni Noah ang gitawag nga burnt offering kay kung sunugon man gud nimo ang halad, di na nimo mapuslan. Way taong makapulos pa ni ana, wa nay taong makakuha balik ni ana kay sinunog naman. And it was significant that it was a choice offering that Noah have provided. Nganong sinunog? Because once it's given, it's released over your life, and as a result, it gives a pleasing aroma to the Lord. Mausad tong rason kung balikan nimo si Cornelius sa Book of Acts, nganong nahinumduman man sa Ginoo si Cornelius tungod sa duha ka butang nga gibuhat niya. Naghatag siya sa mga kabus ug ang usa sa butang nga gisulti sa Biblia mao ang paghatag niya og halad nga sinunog diha sa Ginoo nga nakapahimuot sa Dios ug maong gigamit ang iyang banay sa pagpakita sa milagros Ginoo. You know, there are offerings in our lives that is not easily forgotten because of what we call sacrifice. Tanang atong matawag nga kadaugan sa kinabuhi, tanan nga atong matawag nga success sa atong kinabuhi, naaginay labot sa sakripisyo. Sakripisyos panahon, sakripisyos kusog, sakripisyos lawas, aron lamang makabuot ang gitawag natong kadaugan. And when a sacrifice is provided,
it becomes unique and different expression to whoever receives that sacrifice. So kinsa man ang mudawat sa sakripisyong gihatag sa usa ka tawo, muabot ka na nga pinasahi nga paghatag because naay gituwag nga sakripisyo. Ato pong makita nga ang sakripisyo nahimo lamang sakripisyo kung naanay bili sa mihatag. It was a sacrifice to Noah for 1 year plus days. Wala gyud sila mikaon sa gitawag natong mga karne nga mga pagkaon tungod kay naaman sila sulod sa arka. Usa lang ang bintana, ang tanang baho ug ang mga aso usalay kagawsan. So dili basta sila makabuhat og mga sinunog nga mga pagkaon. And that's why after they came out of the ark, Noah decided to honor the Lord with the salvation they have received from God. Karong adlaw mo padayon ta sa atong pagpasalamat sa Ginoo. Atong tubagon ang pangutana nganong mo pasalamat mangkus Ginoo. Una, atong paspason, una ingon sa Salmo 92:1-3. It is a good thing to give thanks unto the Lord. Usa ka maayong butang ang pagpasalamat diha sa Ginoo. But pasabot igsuon kung ang tao mo pasalamat sa Ginoo, maayo ang imong gibuhat. Sakto ang imong gibuhat. Usa ka na nga Diyos nun nga paghatag, pagpamuhat sa Ginoo. Kaingon ng Biblia, it is good to give thanks unto the Lord. Sa Binisaya pa, ingon ito, usa ka maayong butang ang magpasalamat ngadto sa Ginoo ug mudayeg ug mga pag-awit ngadto sa iyang ngalan ug ang pagpakita sa gugma sa buntag ug pagkamatinud-anon sa Ginoo sa gabii. So it is godly to be thankful. Usa ka Dios nun nga pagpamuhat ang pagpasalamat sa Ginoo. Og tungod kay usa na ka Dios nun nga kalihukan, usa ka na nga espirituhanong pagpamuhat. There are many things you can do with your body physically. There are only few things you can do with your spiritual life. And one of the things that your spirituality can do unto the Lord that brings a memorial offering unto God is when you make a commitment to let the Lord receive what is in your heart. Espirituhanong pagpamuhat, ang pagpasalamat diha sa Ginoo. Mao gani nga ang Dios nagtudlo sa Salmo nga maayong butang ang pagpasalamat sa Ginoo. So kung ang tao dili mapasalamaton, kabalo man gyud tano ato naman ning nakatunan nga ang taong ingrato, ang taong walay utang kabubuton sa taong nihatag kaniya og tabang, naagi na siya'y problema sa pagpasalamat. Garbo, o gitawag nato na siyang entitlement mentality. Ako ning katungod, nganong mo pasalamat man ko. And when you have that attitude, it will be difficult for you to receive from God. Lisod kaayo kang panalanginan sa Ginoo kung ang tan-aw nimo obligado ang Ginoo nga mutabang nimo. Sa tinuoray lang wa tay angay dawaton sa Dios kay makasasatang dako. Pero sa gugmas Ginoo naluoy sa nihatag sa bugtong niyang anak, nihatag og mga pamaagi aron ta masayod unsaon nato pagpahimuot kaniya. Kay kung wa pa siya nahigugma, bahala na ka. Basta masilot o silutan ang tao nga mibuhat nga dili makapahimuot sa Dios. But He choose to give us His wisdom so that we understand it is good to give thanks to the Lord. Ikaduhang rason, nganong importante nga kita makapasalamat sa Ginoo? Ingon ng Biblia, 1 Thessalonians 5:18. 1 Thessalonians 5:18, nganong angaytang mo pasalamat? Ingon sa unang Tesalonica 5:18, ug pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Akong balikan. Ug pagpasalamat kamo bisan unsay mudangat kaninyo. Unsa kunoy atong buhaton sa Ginoo atubangan niya? Mupasalamat sa unsa sa maayong butang?
sa daotang butang, sa bisan unsang mudangat kanato. Ang kabubuton sa Ginoo nga makakatuntag magpasalamat sa bisan unsang kahimtang. Ang problema sa tao, mupasalamat kung maayo, kung dautan, mureklamo. Mupasalamat kung maayo ang gibati, dili mo pasalamat kung bati ang gibati. Di man ni igsuuno, nganong mo pasalamat makas Ginoo nga dautan man ang imong mga panghitabo o dautan man ang imong gidangatan. Tungod kay walay buhaton ang Dios nga makapadaot nimo. Kung nagkapiot-piot man gani ikaw karon, kung nagkaingon-ingon man gani imong kinabuhi, dili na tungod sa Ginoo, imo ra pud nang mga pagpili. Resulta sa mga sayop nimong pagpamuhat. Apan maluluyan ang Ginoo nga kung ingana ang imong mga gibuhat, naa siya'y grasya o kaluoy mo pasaylo aron iyang mausab ang atong kinabuhi. Pero usa sa paagi nga gitudlos Ginoo, makakaton kitag pasalamat bisan unsa pay atong dangatan. Maayong buntag, nasunog ang balay. Lord, salamat. Anong pasalamat man ka? Nasunugan man ka. Salamat kay naay Dios nga muhatag sa bag-ong balay. O naay Dios nga mubuhat sa pagbarug sa akong balay. Pero wa ka nagpasalamat sa mga dautang butang. Nagpasalamat ka nga ang Dios maayo o kaya niyang buhaton ang pinakahingpit nga butang. Isukli sa gibuhat sa yawa nga dautan, balikan kaniyag makaduha nga panalangin. Munang makakatuntag pasalamat sa Dios bisan unsa pay atong dangatan. Timan ini igsuon, dili basihan ang imong gidangatan kung mupasalamat ka. Ang kabubuton sa Ginoo mo ning atong ikaduhang pangunahuna. Our second thought refers to that the will of God is for you to give thanks regardless of what happens to you. Mao ang kabubuton sa Ginoo, makakatuntag pasalamat bisan unsa ang atong dangatan. Sa pagka-aksidente sa usa ka sakyanan ngadto sa Serrani Trucking, nag-ampog yung Ginoo, Lord, iuli yun ni kapila-kapilo, ikaw ra man gikaybaw, ikaw ang nasayod. Dili lalim maaksidente. Salamat as Ginoo, luwas ang tao, ay ingon nga na among, pero naagihapoy kadaot nga nabuhat. Kung unsa man ang atong makatunan nato. Apan ang Dios ang atong duulon sa panahon nga murag di ta kasabot. Ug wa tay kasinatian. Pero kay bawgi ko sa uno, ang Dios mo padangat og kaalam dayon aron malikayan ang dili unta nato mahiaguman o dangatan. Amen? So ang kabubuton sa Ginoo nga dili ka muhuwat sa maayo o dautan, makakatuntag pasalamat sa tanang mudangat sa atong kinabuhi. Ing naimuntapad sa tanang butang. Kabalo ba mo igsuon nga ang pagpasalamat sa Ginoo sa tanang butang usa sa mga kabubuton sa Ginoo nga iyang giklaro. Digam ng will of God. Will of God for you in your business, will of God for your career, will of God for your partner, will of God for your family, daghang will of God. Pero usa sa gitawag natong kabubuton sa Ginoo mao ang pagpasalamat sa tanang atong dangatan. Lisod kung lisod ang imong giagian, pero ang kabubuton sa Ginoo nagtudlo makakaton gyud tag mo pasalamat. Sige mo glalis nganuman wa man kay pasalamat sa Ginoo. Sige mo away tungod kay wa na ka nakakatog pasalamat sa Ginoo. Puro ra ka reclaim. Reklamo. Maunang atong sabton pag-ayo ang pagtudlo sa Ginoo. Remember ka ingon sa pagtudlo, gitudloan batas Ginoo sa pag-ampo no, ingon siya nga Our Father who art in heaven. Sunod usay sulti. And then thy kingdom come, thy will be done. So ang kabubuton sa Mateo 6:10 imo na makita og ang iyang kabubuton mahitabo aning kalibutan. Ang usa sa kabubuton sa Ginoo aning kalibutan na bisag unsay mudangat kanato makakaat-on gyud tag pasalamat sa Dios. Ug tanan nga niagi og piot-piot og piang-piang mosulti og ing ana ra gyud ang kinabuhi igsoon. Kundi ka makakaton, dili ta makakaplag sa grasya o kaluoy sa Dios kanato. Nasirado ang kumpanya. Praise God na ay mas maayong kumpanya. Amen? Wa na ko'y sweldo. Praise God. Hatagang kag
pamaagis Ginoo nga magamit na imong utok sa creative way of making money. Daghang butang nga angay natong ipasalamat bisan sa kapiot sa mga panahon. Ikatulo, nganong angay tang mo pasalamat? Una, unsa to? Kay usa ka maayong butang nga magpasalamat. Ikaduha, okay, kabubuton sa Ginoong mo pasalamat ta bisan unsa pa atong dangatan. Ikatulo, nga rason nganong mo pasalamat ta, kay mauni ang sikreto sa kadaghanan o sa pagdaghan o sa pagmultiply. Sa may Bisaya sa multiplication? Di ba? 1 times 10. Usa, daghanon og G's. The principle of multiplication is found in one of these things. Usa sa mga yawi sa pagpadako, pagpadaghan, sa pagkatay, sa pagmultiply sa Dios, sa bisan unsa nga punla nga naa nimo, mao ang pagpasalamat. Asa man na nato makita. Atong balikan ang istorya sa Juan 6:13. Juan 6:13, ingon dito ang Biblia, gisulti niya kani aron sa pagsulay kang Pilipe. Kang Pilip, apan ang tinuod mao nga nahibalo na si Jesus kung unsay iyang buhaton. Si Pilipe mitubag bahin ni sa pagpakaon sa 5,000 kalalakinan, wa pa mayapang kababaihan ug mga bata. Si Pilipe mitubag bisan pag mupalit kitag pan nga bilig 200 ka denaryo, dili gihapon kini paigo nga ipakaon ni ining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga si bada ug 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang siniining daghan nga tao. Si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tao, may daghang sagbot sa nanubo na itong dapita, busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, nagpasalamat siya sa Dios. Ug giapod-apod niya ang pan ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Grabe, anli. Kay kutob man sa ilang gusto. Hilig naman tag anli rice, samyutsal, anli ginamos, parisan og anli nga dukot, og bugat nga bahaw. Ingon ng Biblia, mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda sa ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinunan, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. So kung naatay gikaon unya na ay nasalin usay atong buhaton, sige, bilin pa more. Kung naatay gikaon igsuon ug naay wa nahurot unsay buhaton, dili na ingon nga si Papa ay naatay restaurant nagpaputos pagyud makaulaw. Si Jesus manggaling 5,000 wa pa maya pa mga babae mga bata gipaputos manggaling niya. Maayong buntag. Ang uban lang kay sobra ka andam. Tupperware ang gibitbit, dili plastic. Muna gitawag nga dagkog mga laptop. Sa laptop pastor. Lapad nga Tupperware. Perting lapara. Bantog ra kay dako ang mga bag sa babae. Ang putos, ziplock, Tupperware ug tanang kabutangan sa mga hibilin. Pero kabawa kay igsuon sa ing ana nga pamaagi Pilipino man kay na sa Amerika wa man na. Pilipino ra man na. Katumukuyog sa Israel. Ang pamahaw, ang buhaton, apil na merinda, iputos ang itlog, iputos ang mansanas, iputos. Ay, ana raw ng pamaagis Pilipino. Pero naanas tagagawas, palitanan, palit. Pilipino, katuntag kalisod kay bawta unsaon man naginot. Munang si Jesus paghuman nila nga nangaon nga nangabusog hangtod sa ilang gustong kaon, ang nahibilin iyang gipahipos. Mga bata, ayaw mong butang sa plato nga di ninyo mahurot. Kilabihan kung nagbutang mog utan, unahon ang utan paghurot, ibili ng karne. Kay ngano, ang karne mabalikan man ng utan mapanos.
Manong hutdon dayon ang utan ug tanang mga batanon musulti og boy. Tanang batanon musulti og di mo pwedeng kay bawo ba mo natin sa ka-church member ni adto na nasyon sa Mindanao. Di gyud siya mukaon og utan. Di gyud kaon og gyud siya karne. Nadaot ang iyang kidney igsuon. Murag 8 na siya katuig nagdialysis. 8. Well, anyway, kung ganahan yun mo karne, niya gustusod mo magsigig bisita o ospital, dialysis, padayon mo, ana. Mayong buntag. Pero kung tanaw ni mo, kay bawa ka ang dialysis sigsoon, tag 2,750 kada session, ug 4 ka oras ang hutdon sa usa ka adlaw para lang ka ma-dialysis. Ibutang diri, para ang dugo ma-recycle. Ingon tong usa, kung di ka mukaon sa saktong pagkaon, himuong medisina ang imong kanon. Pero kung makakatong kag saktong kaon, di ka mukaon og medisina. Pero kung di gyud ka mukaon og sakto, medisina ang imong pagkaon. Maayong buntag. Ingna imong tapat yan di muka og utan. Paminaw. Na ako'y usahan nga tos balay kay mga tumaras balay ng mga bata. Ako gyud muhatag og utan kay mamili man gyud. Basta maghilak laging uban. Aw, saon man? Naa ka sa among balay. Musunod jud kas balaod ning balay. Nya makadungog ko nga naay mga bata moabot nga di gyud mukaon og utan, akong isultian ang among magluluto nga daghana ang utan. Unya atong pikas-pikason, atong padaghanon ang gamay nga karne para lang panlasa, pero utan yun ilang kanon. Ngano ako nang gi-emphasize kay panagsara ko makasulti anis mga batanon nga mga unang utan. Mga ginikanan di galing mukaon og utan imong anak, sultii ko kay akong i-date imong anak. Akong dadun sa samyupsal nga walay karnihay. Puro kimchi. Mayong buntag. Alam mo biya paminawon sa mutsal pero walay karnihay. Now, usaman ang yawi sa pagdaghan, sa multiplication. Kung imong tun-an ang atong gibasa igsuon sa istorya ni Jesucristo diri sa libro sa Juan, atong nakita nga usa ra may gibuhat ni Kristo. Nganong ni-multiply ang tinapay ug ang isda. Unsa iyang gibuhat? Nagpasalamat siya sa Dios. Maura. There was nothing you can see and try to appreciate what probably caused the multiplication. Unsa may nahitabo nganong midaghan ang pagkaon ingon tong usa ka kritiko sa Ginoo. Di man to tinuod pastor nga tinapay 5. Dagko man tong tinapay. Perting dagkuas tinapay, pastor. 5,000 ang nakakaon. Dagko kay tong tinapay. Unya ikaduha, ang isda, pastor, katutong mga naas ginsan nga dagko kayong mga tuna. Dagko kay tong gipakaon sa 5,000. Ang problema lang, ang nagdaato nga balon bata. Unsaon pagbitbit sa bata? Sa iho nga paniud to og tinapay nga higante nga iya lang gibutang sa iyang bagbag. So di gihapon mo sa lirik suon. So usa ra may gibuhat sa Ginoo mao ang pagpasalamat sa nadawat nga gamay. If you are thankful with the little you have received from God, God is able to multiply what you have received. And everyone said, ang sikreto igsuon dili ang pagreklamo. Ang sikreto dili ang pag-complain, dili ang sige og pamaba kay mauna, sige pangita og sayop sa imong isig katawo. Wala din na ang yawi sa pagdaghan, gasa kang musaka ang sweldo, ayaw reklamo sa kumpanya, paningkamot pakita nga maayo kang trabahante. Kung naay taktakon tungod sa kalisod, ikaw ang awahi nga hunahunaon. Pero you try to complain, you will be the first one to go out. Because any company would not want a problem to their company. Walay kumpanyang ganahan o problema sa ilang trabahante.
Di sila ganahang mukuha og tao nga mahimo lang nilang problema. Nikuha silang tao para mutabang sa kumpanya, dili mudaot sa kumpanya. Timan ni na. So ang angay natong sabton ang pagpasalamat usa sa pinakamaayo og hingpit nga kinaiya kung gusto ka sa pagdaghan sa gamay nga punla nga naa nimo. If whatever you have is so little, you just have to learn to thank God. Kabaw ba mo sa Israel? Unsa may gibuhat sa Ginoo nga nung na siging masilutan ang Israel sa ilang paglakang sa disyerto. Sige reklamo, grumble, murmur. Sa mga Ilocano pa, murmur. Ang ilang hamburger, burger. Sige kang moreklamo, igsoon mo agyo kay kapaingnan. Sa mga mukuyog karon sa Israel tour sa November 20, mungadto ta sa Egypt, sa Mount Sinai, mungadto ta sa Jordan, katong gitawag nga Petra, batuon na tanan igsoon. Atong makita atong gitawag nga wilderness, katong wa gyud bisag unsa, makaibaw gyud ka nganong ang tawo nahimong reklamador. Ang atong gidangatan sa Pilipinas layo ra sa giagian sa Israel, pero gitudluan sila sa Ginoo nga ang pagsigig, murmur, grumbling, reklamo, and always complain about their situation will never do them any good. Kabalo ba mo ang yawa igsuon dili kantigo mo pasalamat? Kabalo ba mo nga ang yawa dili kasabot unsay pagpasalamat? It's never on his vocabulary. You will never find in the scripture nga ang yawa nagpasalamat. Nothing on that regard. Kay ang yawa di kasabot na anak. He only knows one thing, and that is to complain. And when you keep on complaining, you also receive what the devil can do for your life. Wala sa karakter sa yawa ang mupasalamat. It's anti-Satan to be thankful. Kung mupasalamat galing ka, mapasalamaton ka, samog yung ka sa yawa, tungod kay dili na ang kinaiya sa yawa. Jeremiah 30:19, Jeremiah 30:19, ang mga nagpuyo ni ini mag-awit ug mga pagdayeg ug maninggit sa kalipay, pasanayon ko sila ug pasidunggan usab. Timan this is the only verse I found in the scripture nga tungod kay sila nagpuyo sa pag-awit ug pagdayeg, naninggit sa kalipay, pasanayon ko sila, padaghanon nako sila. So one of the secrets for multiplication is really develop a thankful heart. Makakatunta, wala na approve ang imong project, just be thankful. Sir, salamat sa imong panahon, nihatag nako bisag wa nato na close ang deal. It's really good. You know why? You're living a good taste. When you separate, they'll think of you. You have a room to come back because you left them with a beautiful note. Kabaw sila kaning tawhana maay ni nga tao. But if you separated with ingratitude and complaining, you lose that client. Ikaupat, I'm trying to hurry up with the time. Ikaupat nga rason nga nung mupasalamat ta, kay mauni ang paagi sa gitawag natong wholeness. Gitawag nga sa igsuon, or for the lack of other better term, akong gamiton ng word nga perfection. The story is found in Luke 17. Luke chapter 17. Ug naninggit, Jesus magtutudlo kaluy in town kami. Again, Lucas 17:13 kangadto sa 19. Luke 17:13-19. Jesus magtutudlo kaluy in town kami, nakita sila ni Jesus og giingnan, lakaw og pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila sa pagkakita nga naayo na siya, mibalik nga nagdayeg sa Ginoo sa kusog nga tingog. Sa unsang paaging tingog igsuon? Wala siya mag-silent night. Wala siya nagpasalamat sa Ginoo nga siya lay nakadungog. Ingon ng Biblia, nagpasalamat sa siyagit o gisinggit niya ang pagpasalamat sa magtutudlo nga si Jesus. Ug ingon dito, ang usa kanila sa pagkakita nga naayo na siya mibalik sa pagdaig sa Dios ug sa kusog nga tingog, mihapa siya sa tiila ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Sa Mariayanhon kadtong tawhana, unya miingon sa Jesus, dili ba napulo man katawo nga aayo, hain pa man ang siyam, nganong kini ramang langyaw ang mibalik aron pagpasalamat. Ug miingon kaniya sa Jesus, tindog lakaw ang imong pagtuo mao'y nakaayo dina kanimo. Wa ni nako nakita in the past, siguro resulta ni sa ampo bitaw kas Ginoo kaalam, hatagan kaniya kaalam. Ang akong nakita ni adto ani nga verse nga napulo ang nangayo og kaayuhan,
napulo na nga ayo pero usalay nagpasalamat sa Ginoo para mubalik og himaya sa Dios. Moray ako nakita. Pero wa na ako nakita na ay verse sa usa ka translation nga nagpakita sa kalahian. Ingon sa King James sa verse 19, Luke 17 verse 19. And he said unto him, Arise, go thy way, thy faith has made thee whole. Kanang word nga whole gigamit sa NIV nga well. Sa laing translation, healed. So ang buot pasabot nga ang gipaabot sa Ginoong Hesukristo ngadto sa langyaw, sa napulo nga nangaayo usaray ni balik magpasalamat. Sa napulo ka naayo usa lang ang nakakatong magpasalamat. Ug langyaw pagyud dili pagyud nga Hudyo ang nipasalamat sa Ginoo. Sa isulti sa Ginoo, tungod sa imong pagbalik pagpasalamat, your faith has made you whole. Kung kasabot mo ka ng gitawag nga leprosy, kanang masakit kag leprosy, sanla, magburot-burot ng imong lawas. Ang uban niya na, kung mawala na, gigamit sa Bible no, and 10 were cleansed, na nga ayo wala na sila'y sanla sa ilang lawas. Pero kabalo mo, ang tao nga sanlaon, kung maayo manggali, wala na sila'y leprosy, na ay marka sa ilang mga kamot, na ay mga balikog kamot, ang ilang lawas, wa na matarong, na anay mga deformities as a result of the leprosy on their bodies. So when a person is sick with leprosy, kanon ang iyang unod, hantod sa ang bukog ma-deform. Kung na-cleanse na ka, ingon sa Bible, mawala na ang leprosy, wa na jud kay leprosy, pero makita pa ang imong deformity. Dili lang uwat, ang deformity, ang imong epekto nga nakuha tungod aning sangla. Now, what was big to me on my reading on King James, ingon siya, because of your faith, ingon sa Bible, thy faith had made thee whole. Kung imong tunan, buot pasabot, wa lang ingon siya na cleanse, wa na ang leprosy, nabalik sa sakto nga perfection ang iyang panit, ug wa na'y deformity ang iyang lawas. And that is probably one of the amazing thing I have seen that I have not seen in the past. Lahi ba nang naayo ra ka, wa na kay leprosy, pero makita paghihapon ng epekto sa leprosy. But when God said, because of your faith, it has made you whole, that means the totality of his body enjoyed the complete healing, nga dili makita ang traces sa leprosy sa iyang panglawas. Pilipos 4:6-7, Philippians 4:6-7, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kun dili pangayuwa sa Dios ang inyong gikinahanglan uban pagpasalamat sa tanan ninyong mga pagampo. Notice, ayaw kamo kabalaka bisan unsa kun dili pangayuwa sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat. Why am I trying to make you understand that the importance and the impact of a heart of gratefulness? Dako man gid siya kahimuan igsuon sa tawo nga nangalagad og nagtuos Ginoo. Sa ato no mga didako na sa Dios, mga dugay na sa Ginoo, sahay ba atong tan-aw immaturity, murabag hay ka cliche na kay na ay ayon na. You're not getting what God has taught us. You know what Jesus said? Jesus said that you be like a child. When you come to the Lord, you listen to God like a child and believe in its entirety what God has spoken. So kung naaman tay makitang sikreto nga gitudlo sa Ginoo, bahin aning gitawag nga pagkamapasalamaton. Ingon ang Dios, ayaw kabalaka sa imong mga pagampo, kuyugan sa pagpasalamat. Naaman tay kinahanglanon, naatay mga needs, naatay mga wants, naatay daghang mga gitan-aw sa atubangan. Dili na mawa kung naagyo kay damgo. Pero ang agtudlo ang Ginoo sa imong pagpangaliya, sa imong mga pagduol sa Ginoo, kuyugi, dili ang kabalaka, kuyugi sa pagpasalamat. Lord, salamat kay ang akong balay, ako nang matukod, ug sa yuta nga akong mapalit. Papaday yuta. Pero sa imong pagampo, gikuyugan nimo pagpasalamat. Sa imong pagampo, ana-ana ang thanksgiving, knowing that the God that you are talking to is able to meet every need. And everyone said, so, wala ko sa kong notes na ano po siya. Ay,
Balik kong balik. So, ang tudlo, dili nato itiaw ang pagtudlo sa Ginoo nga mga liya galita sa Dios na akay mga kinahanglanon ayaw iagis kabalaka apan kuyugi kini sa pagpasalamat sa Ginoo. Kay ngano, ingon ang Biblia giklaro niya sa Filipos 4:6-7, ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Akong balikan, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsang kundi pangayowa sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo, uban ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao. Ang Dios kahibaw igsuon sa gilagmon, gilapdon, gidakon sa imong mga giatubang ug way bag-o sa Ginoo. And everyone said, and lastly, ikalima, ang pagpasalamat sa Dios mao ang sikreto sa atong gitawag ng mga supernatural victories. Mga dili tawhanong mga kadaugan, dili kaya sa unahuna sa tao pero napahimutang sa Dios. Makita nato sa ikaduhang Kronika 20:22. Ikaduhang Kronika 20:22, ug sa iyo sa buntag miadto sila sa kamingawan sa Tekoa ug samtang nanglakaw sila miingon si Josaphat, pamati kamo kanako katawhan sa Huda ug Jerusalem, salig kamo sa Ginoo nga inyong Dios ug malikon kamo, tuo kamo sa iyang mga propeta ug magmalampuson kamo. Human siya makigsabot sa katawhan, nagpili siya mga tao aron mag-awit alang sa Ginoo nga magsulob og sagradong biste. Samtang naguna sila sa kasundaluhan, mao kini ang ilang giawit. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Sa dihang nagsugod na sila sa pag-awit pagdayeg sa Ginoo, gilibog sa Dios ang kasundaluhan sa Amon, sa Moab ug Idumiya nga misulong sa Huda ug naparot sila. Kay ang kasundaluhan sa Amon, Moab miunay man sa pakig-away sa taga-Idumiya ug sa nahurot na sila pamatay ug ang taga-Idumiya sila na usab ang nagunay sa pagpinatyanay sa hangtod sa nangahurot silang kamatay. Sa kabot sa katawhan sa Huda dito na bantayang tore sa kamingawan, nakita nila ang patayng lawas sa nagkatag sa yuta, wala gayoy bisan usa ang nakaikyas. Now imong anong grabiha po no, naabay kadaugan paagi lang sa ing ani. This is not the natural way of fighting your battle. Natay usa ka kanta no nga this is how I fight my battle. Unsa toy lyrics ato? Giunsa nila pagbatok sa ilang kumbate? Ilang gigamit ang unsay gigamit? How do they fight their battles? Okay, niawit sila sa Ginoo. And mao ni ang istorya sa pagkikumbati niyo Josaphat ngadto sa ilang kontra, tulo ka kingdom. Ang kingdom sa Edomites, ang kingdom sa Ammonites ug katong sa tulo ni sila Edomites, Ammonites ug Moabites. Kini sila naghiusa para awayon ang Israel. Puro sa initabo, gisugo sa Ginoo, iuna ninyo ang mga magdadayig, magpasalamat sa Ginoo. Layo pa sila, padung pa lang sila sa gira, nagsige na sila awit. No, kaning mga tawhanay igsuon andam ni pakigira, anad ni og away og kumbati. Pero sa ilang giuna, gigamit ang pagpasalamat sa Ginoo. Samtang nag-awit sila pasalamat sa Dios, unsa man nahitabo sa tulo ka kingdom, nagunay sa ilang kaugalingon, nagpinatyanay sila. Pag abot nila ngadto sa ilang dapit, kung asa ang gira, patay na ang tanan. What was God doing? There are times in our lives, it's not only your wit, your ability that can resolve. Not only that God can give you the wisdom, there are times that God is the only one who can change everything in front of you. Na ay panahon nga ang Dios ray makapamuhat. Dili kaya sa imong kusog, dili kaya sa imong abilidad o kamo matawag nga kaalam, ang Dios ray magpamuhat. Giuna nila ang pagpasalamat.
Kaning mga butang sa Biblia igsoon akong gihatagan og kahigayunan karon kay gusto kong makasabuta. Dili ni basta lang hatag sa atong baba nga panulting pasalamat. Dili lang ni paghatag og panalapian, ang pagkakat-on pasalamat kinasing-kasing kay gitudluan tang mapasalamaton sa Ginoo. And everyone said, manindog ta igsoon ang atong buhaton karon mao ang pagpasalamat sa Dios. Manindog ta. Ato usang buhaton ang pagpasalamat sa individual na katawhan. Naayo ka sa balatian, naayo ka sa imong trabaho, nagmalambuon ng imong ugma, whatever you need to thank God for, ilista ang ipasalamat and we will do it together. And samtang gibuhat nato ang individual nga pasalamat, nagbuhat po ta pasalamat nga usa ka lawas ni Kristo. Mapasalamaton sa kaayo sa Dios na minyo na ka, na anak kay bana, na anak kay asawa, na tarong na imong kinabuhi, maayo ni nga kahigayunan sa pagpasalamat sa Dios. Paghuman nato ni ana, mungadto ta sa Salmo 136, and then after that we're going to honor the Lord with our thanksgiving as we give our sacrifice of praise. Okay? Atong sugdan, ato sang pasalamatan ng Ginoo sa atong kaugalingon. And then after that, we will go to Psalms 136. Worship, give me some instrumental music. Amahan, karon tanan igsuon matag usa, muduol kita sa Dios, mapasalamat. Amahan namong langit nun, kung wala ka, wala kami. Ang mga tao nagbarog, nagtindog karon, naay gidala nga kaagi, naay dala nga mga lingkawas nga panghitabo o kahimtang nga ilang giagian. Unta na alkansi na ang ilang negosyo, unta na nga daot na sila apan Ginoo sa mga negosyante gihatagan nimo sila og kadaugan. Sa mga negosyante Ginoo among pagduol karon, pasalamat. Salamat kay maayo ka kanamo sa imong among kakulang, ikaw matinud-anon nga nag-abot, naghatag kanamo aron namo mabuhat ang maayong butang. Ginoo sa mga nagnegosyo na ipatigayon, nagpasalamat kami. Sa kalisod sa panahon, anaa ka naghatag og kliyente, muhatag sa mga tingwa, tagbuo ng mga tingwa, mga taong imong gihigap ang kasing-kasing aron mosalig sa among mga nagpatigayon. Nagpasalamat kami sa ilang kahigayunan aron sila mahimong panalangin ngadto sa ilang kliyente, apan Ginoo labing gamhanan, mas ikaw ang nahimaya kay among nakita kung wala ka, wala kami. Ug mapod Ginoo ang individual nga naa karon naay kadaugan sa balatian nga nahimo ng pagpamatngon sa kaayo sa Dios, mga saksi sa imong paglihok, ug karon Ginoo nagpasalamat sa mga panginahanglanong panalapian nga imong gitagpo sa matag usang banay. Salamat Ginoong Dios sa matag usa ganiagi ug kalisod, mga hagit sa kinabuhi, hagit sa panalapian, hagit sa relasyon, hagit sa ilang pagkuyog, ikaw ang miabot aron muhatag sa matag usa kanamo Ginoo ug kaugmaon. Salamat kay bisan Ginoong Dios wa mi kasabot sa mga panghitabo kay naapod mi labot sa among mga kasaypanan, anaa lang gihapon ka nga muhatag og kasayod aron kami mahitabo nga maayo lamang gihapon ng among dagan. Sanglit Ginoong Dios, aniya kami karon magpasalamat sa imong kamaayo. We are here right now, everybody please, as you have been blessed of the Lord, pasalamati ang Ginoo, isulti sama sa asang lahon nga tao, misyagit pasalamat sa Ginoo kay maayo siya nga Dios. Pasalamati igsoon, pasalamati makakatong tagpasalamat sa Ginoo, kinasing-kasing tinud-anay sa imong pagpati, agii balik ang mga panghitabo ug giunsa sa Dios pagtagbo ang imong anak, ang pagtagbo sa imong bana o asawa, sa imong banay, sa imong inahan, amahan, sa imong mga relatives, sa bisan kinsa nga gigamit sa Ginoo aron ka magpabiling matinud-anon, nagtubo sa grasyas Ginoo, nagtubo karon ania aron pasalamat. Pasalamati ang Dios igsoon. Give thanks to the Lord. Pasalamati siya. His love endures forever. His love endures forever.
the midst of it. His love endures forever. God swept Pharaoh and his army into the Red Sea. His love endures forever. To him who led his people through the wilderness. His love endures forever. To him who struck down great kings. His love endures forever. He killed mighty kings. His love endures forever. Sihon, king of the Amorites. His love endures forever. And Og, king of Bashan. His love endures forever. Gave the land as their inheritance. His love endures forever. Inheritance to his servant Israel. His love endures forever. Remembered us in our low estate. His love endures forever. Freed us from our enemies. His love endures forever. He gives food to every creature. His love endures forever. Who save us from COVID-19. His love endures forever. Who save us from economic sabotage. His love endures forever. Who strengthened our families. His love endures forever. Who made us grateful for his goodness. His love endures forever. Made us experience his love and faithfulness. His love endures forever. Give thanks to the God of heavens and give him praise. His love endures forever. His love endures forever. His love endures forever. His love Lord, we give you praise. We honor you, Lord. We give you praise. For you are good. Dahil ka sa Diyos, naway paglubad, way kausaban, dahil ka nga Diyos, nga among gialaganan, dahil ka Ginoo sa kahitasan, ikaw lamang ang angay pagadayigon, way lain pamahan, dahil ka, pasalamatan ka, ikaw lamang, Ginoo. Amahan sa among pagduol karong taknaa. Wala kami ikahambog, wala kami ikadalit, kundi ang grasya nga among nadawat. Ikaw lamang ang matinud-anon nga Dios. Ikaw lamang ang nagpamuhat aron namo maabot ang among naabtan karon. Bisan sa among pagpakaubos o nahimo kaming ubos, dili kami malimot nga buhi gihapon kami nga makapangalaga niya kanimo. Sa among pagbalik karon, pasalamat Ginoo. Dawata kini nga usa ka humot nga insenso paagi sa paghatag og halad. Imuha ni gikan sa among kasing-kasing nagpabati sa among paghigugma. Pasalamat sa imong gugma Ginoo. Akong unahon sa apostolasyon ni diri agi. And pag human ni Pastor Shoni, sunod-sunod na tam, dado nato diri sa naibasket sa tubangan. Amahan, dawata karon ng among pagpasalamat. Ikaw ang angay mo dawat, dili tao, dili simbahan. Ikaw lamang Ginoong Dios. Ug karon miduol mi kanimo nagpasalamat sa way katapusan. Thank you, Jesus. Then you can come if you have
encourage everyone to please stand up as we praise and worship our Lord. More alive, our God everlasting. Let your face shine on us. To your name we give all the glory. To your name we give all the praise. You're alive, our God everlasting. Let your face shine on us. Let your face shine on us. Let your face shine on Now our eyes, O Lord, to your resting place. All your power, through your righteousness, we will sing and dance for joy. You have chosen Zion as a place for you to dwell. We will run to the mountain of God. We will sound the alarm, salvation is come. We will dance, we will praise, we will worship the name, and all will bow before the glory of God. The glory of God. For I know upon the way from him, you're covenant and standing. And on your throne in Jerusalem, you provided a land. You have chosen Zion to make your glory known. We will run to the mountain of God. We will sound the alarm, salvation is come. We will dance, we will praise, we will worship the name, and all will bow before the glory. We will run to the mountain of God. We will sound the alarm, salvation is come. We will dance, we will praise, we will worship the name, and all will bow before the glory of God. Glory of God. Adul Adonai Kito, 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 Adul Adonai Kito. We will run to the mountain of God. We will sound the alarm, salvation is come. We will dance, we will praise, we will worship the name, and all will bow before the Lord. We will run to the mountain of God. We will sound the alarm, salvation is come. We will dance, we will praise, we will worship His name, and all will bow before the glory. And all will bow before the glory. And all will bow before the glory of God. אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. אני מאמין, אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. אני מאמין, משיח, איי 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 איי, משיח,
Messiah, Messiah. Ay, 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 ay. Messiah, Messiah, Messiah. Ay, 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 ay. Messiah, Messiah, Messiah. Ay, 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 ay. Iyan mo fishiyan mami hain ko se akakelo riko yo siamo. Iyan mo fishiyan mami hain ko se akakelo riko yo siamo. Siamo, siamo. Ani maamin, emuna selema. Elian ang Mashiach. Ani maamin, ani maamin, emuna selema. Elian ang Mashiach. Ani maamin. Messiah, Messiah, Messiah. Ay, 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 ay. Messiah, Messiah, Messiah. Ay, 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 ay. Messiah, Messiah, Messiah. Ay, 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 ay. Messiah, Messiah, Messiah. Ay, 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 ay. Iya pagpisiyan mamaya ipose akakelo riko yo siamo. Iya pagpisiyan mamaya ipose akakelo riko yo siamo. Siamo, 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 siamo. Adonai, Naria Yeshero, Adonai, Naria Yeshero, Adonai, Naria Yeshero, Adonai, Naria Yeshero. Ikan mapana petora, Ispirot narialo, El Gadora Adonai. Ikan mapana petora, Ispirot narialo, El Gadora Adonai. Sing to the Lord with joy, to the rock of our salvation. Let us sing to the Lord with joy, to the rock of our salvation. Let us sing to the Lord with joy, to the rock of our salvation. Let us sing to the Lord with joy, to the rock of our salvation. Come into His presence we pray, singing and shouting, proclaim that Adonai is our great God. Come into His presence we pray, singing and shouting, proclaim that Adonai is our King. Depths of the earth are in His hand, and the mountain peaks are His. The depths of the earth in His hand, and the mountain peaks are His. He sits the sea where He made it, dry land. He sits the sea where He made it, By His hands He formed dry land. Come into His presence we pray, singing and shouting, proclaim that Adonai is our great God. Come into His presence we pray, singing and shouting, proclaim that Adonai is our King. Come into His presence we pray, singing and shouting, proclaim that Adonai is our great God. Come into His presence we pray, singing and shouting, proclaim that Adonai is our King. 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 Hallelujah.
In the name of Jesus Christ, He is Lord of Lords. Amen. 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 God is so good. Amen. Okay? Continue to worship God. Continue to give thanksgiving to Him. When you go home, when you're at home, let it be the attitude of your heart, thanksgiving. Amen. Okay, this coming July 6, we will have Cutting Edge Fellowship. And then Thursday, there's going to be a Real Men. And then the camp for the young people, that's Wednesday. You need to register with Atilindi. And there's a list there that you need to bring. Our God is so good. Amen? Amen. The fact that we're able to worship Him face to face, that's a great miracle that He has done in our lives. Lift up your hands towards heaven, Father. Your people have come to thank You. And I believe that You have received their thanksgiving, O Father. And I declare Your blessings upon them. Thank You, Lord, that this week is a blessed week for everyone. And You're going to use, gamitin nimo ang kada usa sa pagsangyaw sa imong pulong. Salamat, Lord, nga ang kada usa mahimo nga mangisda og mga tao. Og Lord, salamat nga karon si Manaha adunay mga kalag nga makaila kanimo. Adunay mga kalag, Lord, nga madala sa imong gingharian. Og Lord, amo silang i-disciple sa ngalan ni Jesus. Salamat, Lord, nga imong gamiton na imong katawhan sa paggama og mga milagro, sa ilang pagpatong sa ilang mga kamot sa mga sakiton. Lord, adunay kaayuhan. Lord, salamat kayo sa ilang pag-ampo, ikaw magadungog kanila. O ikaw, Lord, ang bahala nga mutagpo sa tanan nilang panginahanglanon. Sobra-sobra pa, Lord, sa ilahang kinahanglan. Lord, overflowing ang ilang kinabuhi. Adunay success, adunay prosperity, adunay good health. Shalom, shalom. All is well for your people, God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Your success starts on go and make disciples. Kung nakagidala nga first timer, palihog dad adiri makaigsuunan. God is so good.